unsa na may mensahe nimo karon kap sa katong mga nabiktima diha? Naminaw karon kap. So sa mga biktima no, dili lang kay kamo ano pa sir, ma'am sir, kung aging to na po'y complain gani na igugod to si taga-Igpit nga si Dondon Camara, igugod yang nawong sa mong pamato. Ang yo lang nako sa katong tighimo o krimen, mga ma'am sir, bye, di magyud na mo ng inyong gihimo, undangan na ninyo. Kay di mo maluoy anang mga tao nga mo adira na wala na ba gyud mo ipagilaptan. Correct. Kunya unsa may inyo ang kwadro sa mga inyo ang gusto nga i-demand, doon na daw po ninyo kay ako ng istoryahan. Pili na mag-istorya sa barangay, pili po sa diyan sa inyo ang panimalay. Ang yun lang ako sa katong mga naghimo yun o mga inuntang mga krimen. Kung sa mga gusto ninyong pangayoon, kaya masin o makaya na ako. Undangan na ninyo ang pagpamiktima, pagpanghimo o pamato, kay luoy kayo mga biktima. Malay ninyo, kung inyo ang mabiktima na, usa sa inyong mga parinti, malipay mo ana. Ay kung ilang awak yun mga parinti po ni mga namato din na, doon mo yung mga parinti. Kaya og mabiktima sila. Una-una ano na ninyo mo sir, ma'am. So undangan na ninyo, palihog lang. Mag-iasong makumkom, mugawas sa mangyapon, basta madugay sa madali, papalaan na magyapon kung kinsa yun mo nga naghimo sa dili maayo. O sa mga biktima lang po, ma'am, palihog na lang po ko o parikod, ma'am, sa to ang sa barangay o sa kaniyang nato ang kapulisan, ma'am, kay dili man lang si barangay mo oy makahimo dito sa patrolya ganing si puli ang ato ang kapulisan po sir naga-surprise by operation ng Suroy kay one time po sa kagawan pa ko dili pa po ang kapitan din sa maong barangay ultimo patrol car batuot grabe yes maldito yes, sir, kagawan pa ko agto iba po yun ang maong patrol so diha pong dapita diha pong dapita. So ayaw na nako mga ma'am kato mga naghimo yun sir kung unsa man inyo ang gusto pili ato pasig pili ato ni istoryahan dili makaabot sa taas ang inyong mga gusto mo basta ayuhan lang ko ninyo ato ng istoryahan. Okay, sige. Muanha diha tong mga complainant dalon nila ang katong pangalan sa katong ilahang gidudahan kay basi mapatawag yes, nimo. Yes, sir. Oo, kay nado sila pangalan. Di ako ko karon sir sa ato ang engineering kay na ako hangyot sa magpa-naapod padaman dito nga duha sa Ludlang. Mga alas 11 siguro sir. Mga alas 11 bakit makabalik ako sa barangay sir. Kapitan Jun Pantil sa San Miguel Kap. Salamat kay Kap sa pagtubag. Yes sir, Michael, salamat po kayo sa kahigayonan. Salamat sir. Okay, ma'am, nadungog nimo si Kapitan Jun Pantil. Oo sir, dungog na salamat kayo. Salamat sa Kapitan sa Barangay San Miguel po sa dali nga aksyon. Oo. Moadto daw ka sa iyaha ma'am, mga alas 11 nana sa dito para ma-formal nimo nang ma-report dito, then ihatag na lang po tong pangalan kaysa na'y bahala mo mudula ana. Sige. Okay, sige ma'am, kay parang tabangan na to ni. Madakpan ra lagi na. Okay. Sige, kay di gyud ta mosugot ani, mabiktima pa noon na itong mga kauban ako dire. Sige ba nag-agi na ako mga kauban? Delikado si Juan Ray Amido, ma'am, regards daw Ray Amido. Sigma ka ila ka ni. Salamat kayo, ma'am, and good morning.